TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. Konseho gustong ipadali ang approval sa pagpa-one-way sa Bonifacio Extension. Posibleng sa sunod sa sesyon sa Konseho sa Ozamis, masagop og maaprubahan na ang proposed resolution ni Barangay Aguada Kapitan Leo Pigalan nga himuong one-way ang Bonifacio Extension. Gisuportahan sa mayoryang sakop sa Konseho ang katuyuan ni Kapitan Leo Pigalan alang sa kaluwasan sa mga kabataan nga nagtungha sa Costanera Elementary School. Sumala pa ni Kapitan Leo Pigalan nga mayorya sa katawhan sa Aguada suportado sa maong resolusyon gumikan sa kapiot sa dalan nga risgo kaayo sa mga kabataan nga mopasulod ug mogawas sa tulunghaan gamit ang maong dalan. Kung hingpit mapurbahan sa konseho ug moepekto ang ordinansa, wala na mga salakyanan nga mosulod tungod sa ganghaan sa Aguada Cemetery o pagawa sa Santo Niño Gasoline Station. Ang gitugutan makaagi niini kadto lang mga salakyanan nga mosulod gikan sa Santo Niño Gasoline Station o mogawas padulong sa Misamis University. Kani nga dalan, last week lang, this month, naitulo ka sakyanan nga nahagbong anang apart, kanang dunay sagbot, kanang dunay nga sagbot nga part. Diha, tulo ka sakyanan ang nahulog, dayon good thing lang kay wala pa siya klase. So, nahunahunaan sa council, sa barangay council, sa barangay Aguada, nga during sa time sa ating klase, kung ang mga bata mag-hike ana, ug dili siya ay one way, mas delikado sa mga bata. So far wala pa mga bata nga na hitabuan, salamat sa Ginoo. Pero dili na mi magpaabot nga mahitabuan na kay kinabuhi biya sa bata nga tuang gihunaw-hunaw ang safety first. So naghangyo mi sa inyo nga matabangan mi nga ma-approve ang maong resolution nga himuon og one way street going gikan sa Shell, ilang ilbitan, going diri sa entrance sa may Catholic Cemetery. Dayon, ang amuang propose is from 6 a.m. going to 5 p.m. tama na dito ang one way. Kaya ang among gihuna-hunaan ni ang seguridad sa mga bata. And hopefully, mas abot po sa kadaghanan na binang na nagpuyo diha na wala milain yun na kaayuhan lang sa katawhan. Daghang salamat, Madam Chair. Necessary today, pero atong pinauntanan kanong ang nauna sa na stakeholders. Later on, next session, we'll have to act on this. We have to decide. Dili pa tayo mag-study pa, pila ka bulan, sa kabulan. No more. It's very urgent. Yeah. Law of nature is to protect human life. First law of nature na self-preservation. No? Wala ang balaod kinayan nga atong tagagpatagan ang pagsiservis kinabuhi. One TV Patrol.